Unya nangadto sila sa dapit nga ginganla Getsemani. Sa pag-abot nila didto, miingon si Jesus sa iyang mga sumusunod. Panglingkod ka mo dinhi, samtang mag-ampo ako. Gidala niya sila si Pedro, Santiago ug Juan sa unahan. Naguol gyud si Jesus ug miingon siya kanila. Mura akog mamatay sa hilabihang kaguol. Pabilin ka mo dinhi og pagtukaw. Unya miadto pa gyud siya sa unahan, mihapa siya sa yuta ug nagampo nga kung mahimo dili lang ipadangat ang pag-antos nga umaabot kaniya. Amahan, ang tanan nga butang mahimo mo. Pusa, ayaw ipadangat kining umaabot nako nga pag-antos. Apan, dili ang akong pagbuot ang angayng matuman, kundili ang imong kabubuton. Sa pagbalik niya didto sa iyahang tulo ka sumusunod, naabtan niya sila nga nangatulog. Miingon siya kang Pedro. Simon, natulog ka ba? Dili ka ba makatukaw bisan usa lang ka oras? Pagtukaw ka mo og pag-ampo, nga dili ka mo madaog sa pagsulay. Buot sa inyong espiritu nga mag-ampo, apan luya ang inyong lawas.